Ayusa, nakasuway na ba magluto sa kawayan? Di pod matabas-tabas. Pwede kalutuan og sudan, pwede pod kalungagan. Makaluto ra gyud ka, bisag way kaldero gamit. Imuha ra na siyang dabdaban ni kahuman. Ay kabalaka, di ra na masunog. Asos, wag gyud kalahian sa kaldero og luto. Grabe pagkasakto ha oh. Wa na daghang pasundayag. Oh, di na punta. Sugdan na nato. Ari usa ta diri magsuot-suot sa kawayanan, magputol ta og kawayan. Kanih mo na turon og lutuan. Kaning dako-dako nga kawayan nato kay para ato ang kalungagan. Nya kalutuan pud og sudan. Pagkahuman laos na dayon ta diri sa atong suki nga tindahan, sa Pearl Fresh Chicken. Kani ato ang naipako, kay ato aning halang-halangon. Aapilan pud nato ning botse, porting pagkaayusa, kay gipahangyo ta nila sa tuong nabayran. Paksit, laos na dayon ta diri sa tuong spot nga atong ganahan. Ayos kini diring napita kay dili na ta magproblema pa sa tubig. Magputol usa ta dihang paluwa, kay wa tay dang tadaran hasta sa kasudlan. Wa gyud na dabi sa usa. Awarin lang ta ibutang sa plastic ug balik. Ato na ni gabso natong kawayan, ato na siyang babaan o ganahan mo musuway ani. Ang gamiton yung nga kawayan kanang baga-baga kay para dili masunog dayon ba. Ingon ani ora ni siya pagbuslot para imo ra sad siya itakob ug balik ba. Bali ato nang duhaon, ato nang lutuan og sudan og kalungagan, ato ra man na sila isabay og dabdab para magkadunganay ra og luto ba. Ato sa ni kusukusoon atong halang-halangon para motuhop si ang kaunuran atong timpla. Ato na pud ang damo natong inugsugnod kay taud-taud pasad kani og dinabdabay. Gitabangan na sa mga singgawong diha kay magbuhat patag kasaylan sa tong kawayan. Mas nindot gyud ning daghang tag mahibaw-an nga ang kawayan pwede na kaluto-lutuan, dako sa kini og gamit ug asa ka maglakaw-lakaw og dili ka makadala og kaldero basta nalay kawayan. Makatokob lang gihapon ka. Ayo ra kabalaka kay dinhi makahilo. Sagad pud giingon sa mga katiguangan, bawal kuno ni sugba-sugbaan ang kawayan. Atoan ang magani ning gilutuan. Ato usa na diyang hugasan para makuha ang nasa ilawom. Pagkahuman iuna na tanig butang atong mga materialis daan. Kay maghalang-halang man ta. Ato na diyang butang og sili daan sa ilawom. Ato na ni isunod og butang ato ang gimarinate. Ato na pambutangan og sili og materialis ang babaw. Buyukan na yun og patis. Okay daog. Ato na dayon ibalik ihang tabon og takob. Ingon na naon na siya. Kaning pikas ato sa ning butangan og bugas, banabanaon na punta na sa pagbutang kay basig mahilaw niya noon. Kabanda yung tarak tubig. Porting pagkaayusa, itabo na to atong tabon. Ato alam pud pang share sa inyo ha. Kani atong mga hibaw-an na. Para ganahan mo musuway og ingon ani, makahibaw na mo og unsaon ba. Ato na ni itak-ang, ato na ning dabdaban na ikahuman. Dugay-dugay siya ni siya pabukalon. Kailangan gyud nimo siya dabdaban pagayo para makainit ang kawayan ba. Wala lang. Di katuohan ba nga kaya day makaluto ang kawayan. Dako sa day kay purpose ang kawayan, dili ra kay pangbongbong ras balay ba. Pwede na wanay kaldiruhay. Kanina lang kawayan himong kaldero og purti gyud pagkamalasa. Mingit-kit na kay purting pagkadako sa dagom. Murag kabundako na gyud ang uwan ba. Nagsugod-sugod na gyud og taligsik. Paslok gini atong kayo ron. Gipanghuana na nagsugnod sa mga singgawong daan, mintras dili pa kayo basa, basig mapawong ni atong baga, ato na ni ipang sugnod. May na lang ug makasiga pag-ayo, makasukol-sukol bigud siya sa uwan, dili pa dali-dali mapawong. Pero ato ang gitisting og tanaw atong gilungag, di matabas-tabas. Luto naman di ay, grabe, purting pagkasaktuha sa luto. Mura na po gilungag sa kaldero, ato na ni ihapindaan atong hukaran, kay nagtaligsik-taligsik na, ato na ni pangkukuhaan sa kayo, kay naluto na sa dato ang sudan. Nagsiga-siga ang kawayan, grabe pagkaksuga sa kayo. Wala ra nay problema kay sa panit na niya, matik walay daghang pasundayag atuan nang haonon. Kay murag naganam-anam na jud kakusog-kusog ang uwan ba. Og dira atuan na ni ukban ato ang gihalang-halang. Paksit di matabas-tabas, purting pagkaayusa. Wala kahuwat ang mga singgaw, gipang tilawan na. Purting gud pagkabunasa. Kay bisag kutsara, wag gyud ta kada, wa tay kahukad. Magsapsap ta diri og kawayan, atong himuon og luwag. Aw dera, human nagsapsap, porting pagkaayusa, na natay kahukad. Kanang jalebi Okay. Duha ra gyud na. Wa lagi kuan lagi. Nakat na gyud ang dugay. Libre. Ano pa? Okay ba? Ya, sultis karan di pasok ba ang kawayan. Ay lungag. Grabe rin yun pagkasaktuha sa tong ilungag. Way nahilaw, wa po'y nabasa. Paksit, ato na ni iya buhat tong halang-halang. Sunday. Nabilin. Haswa tanan oy, way nahabilin. Unsa pa tong hiwat, ato sa ning tukbon. Kaya murag naganamanam nagkadagko ang tagak sa uwan. Di na pod kahuwat ang mga singgawong, naginhini nagpamunit. Puro mga lunos. Habab. Habab mga singgawong. Murag wa na. Adon tagwan. Basa. Survival ni palibunan.
Mukbang in the rain ba? Wala. Initan na na. Na. Mukbang in the rain ha. Ngaon. Ngaon. Nato this jungle. Survival moments. Tunggul terror. Sama si Jong. Nakatawa ko no. Ano ba? Grabe uwan na mga si Jong. Ang tangit agwan. Sige na ako kon. Ano? Kaulit sili. Tukob nga po. Manay dikang. Wala. Hindi rice ni.